Go, go! Si Moto si Juan, si partner Anthony Antipala sa iyang first 10 million commission. Hindi. Good morning mga kapartner. Happy Friday morning. Kapit na mga kapartner. Pampa init sa bugnaw nga kabuntagon. Bibi. Say good morning. Good morning, everybody. Ayan mga kapartner, maayong pagmata sa pasalamatan ni Papa God kay kitagaan ta og another day sa atong kinabuhi. Kinabuhing reality man ni atong ginabuhat sa GEMC. So ang ato lang yung kwandiri nga makakuantag mga tao, inspire og tao, mapukaw ang ilang mga pangandoy nga doon na pag opportunity nga pwede mo asinso sa kinabuhi and doing realty business. And karon siguro bayran na to silang partner Ryan Rasinis sa ilang katong commission nila gahapon nga 200,000 daw mga ka-partner. Amazing no nga commission no. Ako nagigay tabang na sa pamilya kung example duha man to sila no. Duha sila magbahin sa 200,000. Congratulations sa ato mga kapartner nga naning kamot nga makahalin labi na aning brokerage. Think positive always nga sa tanan natong pagabuhaton sa atong kinabuhi. Dunay good tay maabot basta in a right way, tinarong trabaho o wala tay naapakan nga sa tagsa ka mga tao labi na sa paghandle sa atong mga buyer o of course sa atong mga kuan kanang kaubanan sa realty business sa GEMC especially. Always yun ta mag-pray. That is the powerful weapon nga atong magamit everyday mga kapartner. Let's make sudan partner para makatipid ta kay yan lang, may puta magtipid partner. Hindi kitsada o. Guwapo partner, sige kayo muta. Si Mami guwapa, si Bobby cute. Guwapa o cute, parihara man na. Ako kang anak. Mga bang taon niya, mga kapartner, bakbakan na punta sa atong negosyo. Go! Butan. Ulit ang isda mga kapartner para pamahaw. Yan yung atong kinabuhi partner usahay atong mga kaubanan sa business manawag follow up para sa ilahang listing. So ayan mga ka-partner, prito patang isda at itong iprito atong ipalit ng isda para sa atong breakfast paniudto og hapon mga ka-partner. Ilaluto partner sa amang gamay nga kusina. Bilisan to ko. Let's go. Sa opisina. Mahaw ta og oatmeal. Mana kaon be? Pila ka makaon?
So karong oras mga ka-partner, mingaw pa ang opisina. Kanilang silang Sir Jan at Sir Nico may early bird kay diri sa ako ang opisina. Karong oras mingaw pa kay sa may oras ron alas 9. Mga dito na ni sa mga alas 11 padong na og hapon daghan akong tao niya mga ka-partner. Christmas na gyud mga ka-partner oh. Ayan. Dapat mag-December partner, doon na tayo mga blessing para sa atohang family na maningkamot ang makahalin ta, doon na tayo komisyon nga magkuha sa GMC Realty. Ang atong buhatan mga kapartner is magbuhat ta og ID. So karon mga ka-partner, doon na tayo sa kanisi sa atong memorial. So we're preparing the kuan. Sir, dali sir. Dali na sir. Mga ka-partner, amazing. Another brokerage sales today goes to partner Anthony Antipala sa iyang first niya brokerage commission. Yan mga ka-partner. Sa'yo masturan mo partner. Sa'yo mong nahalin ka ron. Salamat. Sa susunod. Sa daghan pang maabot niya mga grasya. Ayan mga partner. Kogi-kogi lang tayo mga partner. Oh. Kayod lang yun ang sekreto. Uban sa pagampo. Ayan. Go, go! Si Moto si Juan. Si partner Anthony Antipala sa iyang first 10 million commission. Hindi. Ayan. Isa ka partner. Mga kugihan, mga Team Lanao, si Ma'am Dimple, Sir Jan, bago gikan yung Saitor, Father of Brokerage, Nangapi, si Sir Nico. Alright. Ayan mga partner. Go lang, go. Go lang. Nagpa-upgrade mi o kanang one. Fiber sa Globe. Ilang additional service sa Globe. Ano ilang gitaod mga partner para paspas na ang atong serbisyo sa internet. Yan mga ka-partner. Si Larry oh. Chika-chika sila. Girl talk. Mga girl talk. So partner alas 6 na yun. 15 minutes before 6 p.m. So magbuhat na karon ng one partner kani ibutan diri nga mga kwan ugmay nga banner diri additional so natay idugang 13 ka mga business partner nga nag-excel so atong i-print diri partner. Tayo natin pilit diri sa atong wall of success. So, mali mga ka-partner nakahalin si Ma'am Charlene Vitoro. Yan mga ka-partner. Si Sir Anthony Antipala. Si Ma'am Sheila May Horomo. Ma'am Sheila May Horomo, Brokerage Yapon. Si Ma'am May Rabel
Myrabel Poquinto, si Ma'am Rosie Pagumpana, si Ma'am Joby Mihika, mga kapartner, si Ma'am Christine Juarez, si Ma'am Mary Joy Kael, si Ma'am Mary Joy Kodo. Ito si Ma'am Mary Joy Kael, Mary Joy Kodo. Dua ka Mary Joy. Again si Ma'am Christine Juarez. Again si Ma'am Mary Joy Kael. O si Ma'am Giselle Huyan. Congratulations to this 12 property specialist nga naghalin partner of brokerage and rental transaction. Atong bato mga ka-partner is ipilit dire sila. 8 p.m. Morning, gibuhat na akong ID. Wala ka naman ka partner, tuwas na lang tomorrow. Ana, let's go! Mami! Ayan na ka-partner, muli na mi! Gabi inagyad mga ka-partner. Nanglanata nga mo relax. Okay? Ayan mga ka-partner, it's the end of our day. Thank you so much sa pagtanaw ng vlog. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Kini si partner Adrian, always nagaingon. God is good all the time, and all the time God is good. One impossible. Until my next video. Mga partner na namidiri sa balay. So, nagmigda na sila mga partner. Good night mga